Hisgutanan kabahin sa Combined Offering Plan o COP, gilunsad alang sa pagpasabot sa atong mga kaigsuunan. Ano ang report ni Kapaglawom Denise Infante. Pebrero 8 hangtod Pebrero 10, 2024, gilusad ang usa ka kinatibukang panagtipok sa North Central Mindanao Conference dinhi sa Cagayan de Oro City Central Church. Ang nasangpit nga seminar gipangunahan sa Stewardship Department sa NCMC, diin naguluhang regular and systematic giving education. Gipasiugda usab niini ang usa sa mga dagkong hilisgutan kung bahin sa pagkatinugyanan ang Combined Offering Plan o COP. Ang COP usa ka praktikal nga paagi sa paghatag og espirituhanon ug pinansyal nga mga suporta sa mga simbahan nga miapil sa misyon sa simbahan sa bisang asang bahin sa kalibutan. Niining tulo ka adlaw nga seminar, si Pastor Jebel B. Simba, ang Stewardship Director sa Southern Asia Pacific Division, ug si Pastor Michael O. Kapapas, ang Stewardship Director sa Southwestern Philippine Union Conference, unang namulong niining dakong panagtapok tungod ki sila nagtudlo mahitungod sa COP, ila usab nga gipatin-aw og ayo ang katuyuan niini ug kamahinungdanon niini ngadto sa mga delegado sa matag cluster nga misalmot sa informative seminar. Naay nang utana nga ngano naghalad ta dili lang obligation, naghalad ta sa atong gratitude, response nato sa gratitude of God's love. Kay ang moabot ang Ginoo dili lamang diri tibuok kalibutan, iya ang iluwas sa mga kaigsuonan, mga tao dinhi. Nya unsaon nato ang message sa Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached to all people. Nya mahuman na moabot ang Ginoo. Nya unsaon nato kay naa naman ta diri ra ta. Unsaon nato pagsangyaw ang maayong balita tungod diha pinaagi sa halad. Na karong panahon na mao ang usa ka mission-wide nga katiguman alang sa tanan nga mga delegados mga simbahan sa within North Central Mindanao Conference tungod niining atong ikatulong tuig nga campaign sa Combined Offering Plan. Niya natas pag-practice pagbansay kanila ni gitawag og regular and systematic giving. Una nga nagpasalamat kami ingon nga inyong mga nagdumala ni ini nga kalihukan sa pagkapinialan nga kining ato nga gibansay sa ato mga kaigsuonan nga pag kinabuhi regularly and systematically mao gipadako nato karon ang gawas sa atong ikapulo ang atong pagpakita sa itong dako nga gugmas Ginoo. Ang pagkapiniyalan sa Diyos nagpasabot sa responsibilidad sa pag-atiman o pagdumala sa mga kapanguhaan, mga talento o mga oportunidad nga gisalig sa Diyos alang kanato. Nagpasabot kini sa pagbati o pagkamay tulubagon ingon nga ang usa gilauman nga mogamit ni ining mga kapanguhaan sa maalamon nga paagi o labaw na sa kaayuhan nga nahiuyon sa prinsipyo o mga pagtulunan sa Diyos. Sini si Denise Infante alang sa Mespa Live News and Commentary.